Unsa di ay purpose ni Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Agapay diri sa nasod sa Pilipinas? Muna unang pangutana. Ikaduha, unsay tuyo ug tumong ni Santo Papa Ministro nganong ana siya diri sa Pilipinas nagpakatawo? So sa dili pa ta moadto sa unahan, ang Pilipinas sa wala pa si Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Agapay usa na ta kabing harian diri sa Pilipinas. Ug ang nasod sa Israel mo na piniling nasod sa Dios, mao ang Israel. Pero ang espiritu sa gahom ni uli ako gumula nga nagbuhat sa langit, paglantaw niya diri sa Pilipinas, gamay pa man ang mga katawhan diri. Kaysa unang manggod, kining Pilipinas composed of tribes, tribo ni siya dire. So kanang ngalan nga Hesus wala pa na naili sa mga katigulangan sa una sa tribo, samot na diri sa amo sa Subano. Wala mi makailaan ng Hesus. Kay kanang Hesus gidala na sa langyaw diri sa kuan mga 1951 panahon ni Magellan. Munang hitabo ang nadala na diri ng ngalan nga Jesus Christ, Apolones din ta ingong Christianity. So kanang ngalan na langyaw na diri para sa ato para sa ato diri sa Pilipinas, langyaw na ang ngalan ng Jesus Christ. Kay ang tinuod diri sa Pilipinas sa wala pa ng Jesus Christ ang tribo na anay Dios ug na anay mga propeta. Ang Dios sa tribo mo si uli ako gumulang na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Apo magulang, apo manupanday. Ug ang mga propeta mao ang mga balyan o kung tawagon sa tribo sa mo diri sa mo sa Subanin, Suruhano o balyan. Mo na mga propeta, mga gigiyahan sa gahom sa Dios nga musulti sa mga umalabot o mga paabuton ng mga butang sa wala pa mahitabo. So paglantaw nila diri sa Pilipinas, atong balik ta sa istorya, kulang. So dili pa pwede palingkuran sa gingharian sa Dios. Lantaw nila ang Israel, puro tribo pud ang naa sa Israel. Karon ubay-ubay sila dito na plastar ang plano sa Dios nga ipahilo na ang yang gingharian nga mao ang pinili nga nasod. Pero wala man nila dawata. Palpak ang plano sa Dios sa gingharian sa Israel. Mao na ang Israel gibalik na sa Dios. Wala na sa Dios ang Israel. Wala na sa Dios ang Israel tungod kay ang Israel napakyas sa ilang ipangandoy. Nangandoy mas lag manluluwas dito pero napakyas sila. Ilamang gipasipalahan si Ginoong Hesukristo. Gipalansang nila sa cross. Munang ang misyon ni Ginoong Hesukristo wala natiwas sa gingharian sa Israel. Hanto naabot ang panahon nagisultihan niya dito sila nga ang gingharian sa Israel iyang igahatag ngadto sa usa ka nasod nga mga pamunga o magahatag sa bunga niini. Ug ang ngalan ni Jehova angay kunong himayaon sa mga kapuluan sa dagat diya sa silangan. Kung atong lantawon sa mapa sa manapit ng kapuluan sa dagat ng silangan, mao ni ang Pilipinas. So balik ta. Ang paghari sa Dios ug ang pagmando sa Dios pinaagi sa mga propeta, gitagda daan sa mga propeta. Adunay usa ka propeta diri sa tribo nga nagsulti nga kung diin gani ang usa ka pag-ampo nga maoy mubarog nga pag-ampo o ang tanang pinulungan ni ang pagadadon, dito na ang tanang katawan kay mo na to ang tinuod nga magdala sa gingharian sa Dios. Muna si propeta Apo Dongdong nga gadala sa kubinto sa orasan diri sa tribo. Hantod nagkadugay ang panahon, daghang mga propeta nga
nagpanudlo o nagdala sa pag-ampo, apan nangahanaw raman sila. Ug hangtod naabot ang panahon nga naa si Dr. Jose Rizal, mao gyapon ang pagdala sa pag-ampo o mao gyapon ang pagdala sa gingharian sa Dios diri sa Pilipinas. Siya maoy nagadala sa perpektong panggobyerno sa Dios. O gibansagan po siya si Ama de los Ocultas, kana mao si Dr. Jose Rizal. Mao na ikaduhang bag-ong ngalan ni Ginoong Hesukristo. Wala gyapon nagmalampuson, nakit-an gyapon sa mga serpente ug ipasipalahan. So sa pagpasipala ni Dr. Jose Rizal, wala na tuman ang pagpalingkod sa kingharian. Pero nasugdan. Unang-una nga dokumento nga wala masunog sa mga langyaw ang mga papilis nga ang Pilipinas mo ay gingharian sa Dios. Maunang ipanghimo nilang Dr. Jose Rizal nga dokumento. Unang-una diha mo ka nang gitahod nato karon nga bayang Magiliw nga ilang gibutangan og lupang hinirang. Unsa may buot pasabot anang lupang hinirang mga kaigsuonan? Tagalog mo na. Diba lupang hinirang? Unsa man ang lupang hinirang? Mao na siya ang yutang gituboy sa Dios. Aron mo makahibalo. Mao na siya ang yutang gituboy o ang yutang gipili sa Dios kining Pilipinas. Wala man nagmadaog si Dr. Jose Rizal. Maunang nahimugso si Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Agapay, ikatulong persona. Bag-ong ngalan ni Senyor Jesus Emmanuel, Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Agapay. Unsa may tumong og tuyo niya, mao ang pagpasiguli sa gingharian sa Israel nga nagunog diri sa nasod sa Pilipinas. Kay diri nahisibo ang kaliwatan sa Israel nga mga taong ulipon ug ang mga taong mga labing ubos katong mga taong nga pagkaminusan diri sa Pilipinas. Sama ng mga tao kana mao ang tribo. Nagpakatao si Santo Papa sa tribo. Subanin siya kay tribo man. Nagpakatao si Ginoong Hesukristo dito sa Israel. Dito po ang ilang tribo. Kasi tribo niya dito. Lisod po masubano siya. Kasi tribo nila dito mo po to. So dili siya sa Pilipinas. Same. So mao na siya ang tumong og tuyo ni Santo Papa, mo ang pagpasiguli sa gingharian sa Israel ug ang panggobyerno sa Dios. So dili sa Pilipinas. Tutukma sa gihimo ni Dr. Jose Rizal. Nga karon gisaludo sa tanang katawhan, mo ang lupang hinirang kung imong hubaron mao ang pinili nga nasod kining Pilipinas. Mo na itumong og tuyo ni Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Agapay ang pagpasiguli sa gingharian diri sa Israel. Tungod kay diri siya gihimaya, wala man siya pasipalahi. Kay gidawat man siya sa mga labing ubos. Sa may labing ubos ni dawat niya ang mga tribo, subanin. Unang dili siya mailhan. Kay siya mao usa ka Dios nga nagatago sa iyang kaugalingong dagway ug usa ka kaugalingong ngalan. Tanguna Isaias 45:15. Basahan ninyo na mga kaigsuonan. Itago na niya, dili na ninyo mailhan na. Sa pagpangitaon niyo sa balaang kasulatan, yun ninyo mabasa ng Santo Papa Ministro Agapay. Senyor Jesus noon, common. Unya kay daghan mang magdalaan ang mga kaigsuonan. Maabot ang panahon daghan mang magdalaan ang Jesus Christ, kanangalan nga Jesus Christ, daghan magdalaan puro mini. So, sa mga musupak diha og mga maot mga komentaryo, okay, dawaton gyapon nato kay mao may sulod sa inyo ang mga huna-una. Pero hinumdumin ninyo nga si Ginoong Hesukristo, tanan nga mga kadaot nga pulong gidawat niya. Wala siya mo supak, wala siya mo sumpaki. Gidawat niya ang mga pulong nga mga maayo.
o gidawat niya ang mga pulong nga dautan. Gani sa pagwali niya dito sa Galilea, sa mga tao dito, giingnan siya sa gipangdemonyo daw siya, gisudlan siya espiritu sa demonyo. Niya gisultihan niya nga wala man ko demonyo, nagsulti ko sa akong kaugalingong pinaagi sa amahan nga nagsugo ka nako. Basta nga dili gid nimo tuo. Ana si Jesus sa pagkatinuod sultihan ko kamo kaysa wala pa gani nagalungtan si Abraham ako mauna. Nasamot sila kasuko ha, labo pa ba ka ni Abraham? Kasi Abraham among akuhan, unya sa wala pa si Abraham, ikaw ana-ana. Sakto gid mi sa pag-ingon ikaw may demonyo, nagawas lang bato gid bato nila si Señor Jesus. Hawa si Señor Jesus. Kay Señor Jesus Emmanuel Gugma kanang Jesus karon atong tuan na Ginoo. So mo to say purpose mga kaigsuonan sa pag-ani ni Santo Papa Ministro Paulino ug apay sa mga nakaila dalaygon ug sa wala makaila dalaygon gyapon. So, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan.